Levitico 13. Ang Ginoo mingon kang Moises ug kang Aaron, kun ang usa ka tawo may hubag o butoy, uno ka ug mahimo kining sanla, dad-a siya ngadto sa pari nga si Aaron ug sa usa sa iyang mga anak. Ang butoy niya susihon sa pari. Kung ang balhibo diha sa butoy na puti, ug ang butoy nagpakita nga kini dili lamang kay diha ra sa panit kun dili nagsukad gayud sa unod, sanla kini ug ipahibalo niya nga ang maong tawo hugaw. Apan kung puti ang butoy diha sa iyang panit ug wala kini moabot sa unod, kun dili diha ra sa panit, ug ang balhibo diha sa dapit nga gitugkan sa butoy wala maputi, ang masakiton lainon sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Sa ika-7 adlaw ang pari maghiling kaniya pag-usab. Kung sa iyang pagtan-aw ang butoy mao gihapon ug wala kini mokaylap, ang tawo lainon pag-usab sa pari sulod sa laing 7 ka adlaw. Sa ika-7 adlaw ang pari maghiling kaniya pag-usab. Ug kun ang butoy mikupos na ug wala mokaylap, ipahayag sa pari nga siya hinlo o kini nuka lamang. Human ini labhan niya ang iyang bisti o siya hinlo na. Apan kun mukaylap ang nuka sa iyang panit human siya makapahiling sa pari, kinahanglan mapahiling siya usab sa pari o hilngon siya pag-usab sa pari. Kung ang nuka mikaylap sa ubang dapit, ipahibalo sa pari nga hugaw ang mong tawo kay sanla man kining sakita. Kung ang usa ka tawo masakit og sanla, dadon siya ngadto sa pari. Hilngon siya sa pari ug kung may hubag siya nga puti diha sa iyang panit nga nakapaputi sa balhibo ug nakita ang unod, sanla kini nga dugay na kaayo nga diha sa iyang panit ug ang pari magpahibalo nga hugaw siya. Dili na siya lainon kay hugaw man siya. Kung ang mga butoy-butoy mitakboy sa tanang dapit sa panit, gikan sa tiil hangtod sa ulo sa masakiton sumala sa makita sa pari, ang pari maghiling kaniya ug kung makita nga nalukop sa butoy-butoy ang lawas, ipahibalo sa pari nga ang tawo dili hugaw kay naputi man ang tanan. Apan kung makita ang iyang unod hugaw kini, hilngon sa pari ang makita nga unod ug ipahibalo niya nga ang masikiton hugaw. Hugaw ang unod nga nakita kay sanla kini. Apan kung ang unod maputi na usab, muadto siya sa pari ug ang pari mohiling kaniya pag-usab. Kung ang mga butoy-butoy na puti na, ang pari magpahibalo nga dili siya hugaw. Kung ang usa ka tawo may hubag sa iyang panit sa lawas nga naayo na, ug sa nahimutangan sa hubag mitungha ang laing hubag nga puti o huboy nga puti nga may pagkapula-pula, ipakita niya kini sa pari ug ang pari mohiling niini. Kung makita niya nga kini miabot sa unod ug ang balhibo diha niini na nga puti, ipahibalo sa pari nga hugaw ang mong tawo kay may sakit siya nga sanla nga nagikan sa hubag. Apan kung inighiling sa pari niini, makita niya nga ang balhibo wala maputi ug dili kini dulot sa unod ug labot pa mikupos na, lainon siya sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Kung mukaylap kini sa ubang dapit sa panit, ipahibalo sa pari nga hugaw siya kay masakiton man siya. Apan ko ng huboy niya magpabilin sa nahimutangan niini o wala mo kaylap sa bang bahin, ulat lamang kini sa hubag busa, ipahibalo sa pari nga dili siya hugaw. O kung ang usa ka tawo may paso diha sa iyang lawas ug nakita ang unod niini ug pula puti o puti ang bulok niini, hilngon kini sa pari
kun ang mga balahibo sa dapit nga mihuboy nangaputi ug ang mihuboy nagpakita nga kini dili lamang kay diha ra sa panit kun dili miabot na sa unod, sanla kini nga mitungha sa paso ug ang pari magpahibalo nga hugaw ang maong tawo. Apan kung inighiling sa pari nini, makita niya nga ang mga balhibo sa dapit nga mihuboy wala mga puti, ug ang mihuboy wala mabot sa unod kundi diha ra kutob sa panit ug kini usab mikupos na. Lainon siya sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw ang pari maghiling kaniya pag-usab. Ug kung makita niya nga mikaylap kini sa abang bahin sa panit, ipahibalo sa pari nga hugaw ang maong tawo kay sanla man kini. Apan kung ang mihuboy wala mukaylap sa abang bahin sa panit, ug kini usab mikupos na, hubag lamang kini gikan sa paso. Busa ipahibalo sa pari nga dili siya hugaw kay ulat man lang kini sa paso. Kung ang usa ka lalaki babae may nuka sa iyang ulo o sa iyang suwang, hilngon kini sa pari. Kung masusi niya nga dili lamang kay diha ra kini sa panit kun dili miabot sa unod ug ang balhibo diha niini nang bulagaw ug halhag na, ipahibalo sa pari nga hugaw siya kay kining sakita sanla sa ulo o aping. Kung inighiling sa pari niini, makita niya nga diha ra kini sa panit kutob wala na itom nga buhok diha niini. Lainon siya sa pari sulod sa 7 ka adlaw. Sa pagka-ikapitong adlaw, hilngon siya sa pari ug kung makita nga wala kini mukaylap ug walay balhibo nga dalag diha niini ug nagpakita kini nga diha ra sa panit ug wala maabot sa unod, balbasa niya ang iyang ulo, apan dili niya iapil pagbalbas ang dapit nga may nuka. Unya, lainon siya sa pari sulod sa laing 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw, hilngon usab sa pari ang nuka, ug kung makita niya nga wala kini moabot sa unod ug wala usab mukaylap sa abang bahin sa panit, ipahibalo sa pari nga dili siya hugaw. Unya, labhan niya ang iyang bisti ug mahinlo siya. Apan kung ang nuka mikaylap sa abang bahin sa panit, tapos siya kasultihi nga dili siya hugaw, hilngon siya sa pari pag-usab. Kung makita niya nga mikaylap ang nuka sa abang bahin sa panit, dili na kinahanglan nga mangita pa siyang mga bulagaw nga buhok kay ang taong masakiton siguro na nga hugaw. Apan kung maoy pagtan-aw sa pari nga ang nuka wala mukaylap ug nanubo na ang mga itom nga buhok diha niini, nagpasabot nga naayo na kini ug ang tawo hinlo na. Ang pari mag-isip kaniya nga hinlo na. Kung ang usa ka lalaki o babae may mga kabang-kabang nga puti diha sa iyang panit, hilngon siya sa pari. Kung makita nga ang kabang-kabang luspad nga pagka puti ap-ap kini o busa dili hugaw ang maong tawo. Kung ang buhok sa usa ka tawo mangibot ug maupaw siya, dili siya hugaw. Kung mga ibot ang iyang buhok sa agtang ug maupaw kini gihapon siya, dili gihapon siya hugaw. Apan kung may butoy nga bulok puti nga may pagkapula diha sa naupaw niyang agtang o ulo, sanla kini. Sa ingon niini, hilngon siya sa pari ug kung ang butoy diha sa naupaw nga agtang o ulo, bulok puti nga may pagkapula sama sa hitsura sa sanla sa panit, gisanla siya o busa hugaw. Kinahanglan nga ipahibalo sa pari nga hugaw siya, ang sakit niya anaa sa iyang ulo. Ang sanlahon kinahanglan nga magsulog og gisiun nga bisti ug ipadunghay niya ang iyang buhok
ug tabunan niya ang ibabaw niyang ngabil, ug maingon siya sa kusog nga tingog, hugaw ako, hugaw ako. Magpabilin siyang hugaw samtang anaa sa pakaniya ang sakit. Ug kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puloy-anan sa gawas sa kampo. Kung sa usa ka biste nga dilana o lino, may mipilit nga ingon sa agop-op, o kung ang agop-op anaa sa hinabol, o ginansilyong dilana o lino, o diha sa panit, o bisan unsang binuhat o panit, agop-op kini kung ang iyang bulok may pagkaberde o may pagkapula, bisan diin kini matapot. Sa bisti o sa hinabol o ginansilyong dilana o lino, o sa panit bahinoon o sa bisan unsang binuhat o panit, o kinahanglan ipahiling kini sa pari. Ang pari maghiling niini o ilain niya kini pagbutang sulod sa 7 ka adlaw. Human kini niya mahiling sa ika-7 adlaw o makit-ang mitapot sa kaubang bahin sa bisti o sa hinabol o ginansilyong dilana o lino o sa panit sa hayop, bisan unsa ang gamitan niini. Agop-op kini nga grabe kaayo og busa mahugaw ang butang nga gitaptan niini. Tungod niini sunugon niya ang maong bisti o hinabol o ginansilyong dilana o lino o bisan unsang butang nga binuhat og panit nga gitaptan niini, kay kini agop-op nga grabe kaayo. Apan kung inigiling sa pari niini, makita niya nga wala kini mokaylap sa abang bahin sa bisti o sa hinabol o sa ginansilyo nga panapton o sa bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit, palabahan o pahugasan niya ang gitaptan niini ug ilain niya kini pagbutang sulod sa laing 7 ka adlaw. Human kini kalabhi, hilngon o usab kini sa pari. Kung wala mausab ang kulor sa dapit nga gitaptan niini, bisan pag wala kini mokaylap, hugaw kini, busa kinahanglan sunugon sa walay pag-isip kung anaa ba kini sa atubangan o sa likod. Apan kung inighiling sa pari niini, makita niya nga nag-anam nagkapapas ang mitapot niini, human kini malabhi o mahugasi, gisiyon niya ang dapit sa bisti o sa panit o sa hinabol o sa ginansilyong panapton nga gitaptan niini. Kung mutungha kini pag-usab diha sa bisti o sa hinabol o sa ginansilyong panapton o sa bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit, makatakod gihapon kini, busa kinahanglan nga sunugon ang gitaptan niini. Apan kung kini nawala na sa bisti o sa hinabol o ginansilyong panapton o sa bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit, human kini labhi kun hugasi, labhan o hugasan kini pag-usab o kini isipon na nga hinlo. Mao kini ang lagda bahin sa bisti nga nataptan sa agop-op, bisti man kini nga dilana o lino o hinabol o ginansilyong panapton o bisan unsang butang nga binuhat gikan sa panit.